Kuha din ni Drihap. Atay! Atay! Tama na, Bray! Atay, gamit niya ang power ni Inchik. Ala! Yawa niya power boost iPhone, uy! Wata ni! Tinitigan ko, nilapitan ko. Kani, tanawa na itong makalikay pa ka. No! Hala, Chik, nanong naman ka diya? Dili na! Dawatan ninyo ni! Pagdamay! Naunsa man yung mga tawhana niyo? Naunsa naman ni si Pirino? Yunay naman ta. iPhone! Pastor, asa naman mo? Tabang! Dili, di ka ha? Bye-bye! Ikaw, Pirino, atakiho na to sila. Hindi, papa, hindi na ako makaya. Mas maayo, mas siguro. Pupasin na ta! Pasigdihin na lang sila! Wow! Burumasan niyo! Hala, kinsa man to? Lah, atay, nawala. Lizard Mouth! Patay na mo sa kuwaron. Kusgala nila, uy! Atay! Hala, nabuwang lagi na siya. Muro magpaknit. Pirino, basi sa ta. Kaya wala na ko yung power gihatag na to kay Inchik na. Break, Sige, basta. sige. Atay, hibiyaan ko sa mga buwang. Sige lang, kaya na ako ni. Jun, mura mag-irong buwang. Paduong na sa dream, Jun. Jun! Tinutanay naman na. Asan mo to sila? Kaya ninyo eh. Tanawa lang sa lao. Nasudlin ako si Inchik. Katura gyapon, pastor. Aklat na mo bahala na. Napunsa man ko tulo dire. Gusto mo makadawat sa kong power? Gunung-gunung kuat cincau berketik kuat me kau cau kau. Gunung-gunung kuat cincau gunung-gunung berketik cincau. Buat bingi pik lagi yun. Ayo pastor. Ayun, gunung-gunung kuat cincau gunung-gunung berketik kuat cincau berketik tik. Kamu Raden Night Powers. Atay, pangag, Pirino, likay. Kalma, baby, kalma. Pandai ka na galon ako na po. Ah!
It's time! Ala! Pastor, kahiya di kaya nay! Okay na. Maingon mo sa mga tao nga panlitan na kitaan nila si Bibi Brian niya. Kaliton sila kuha. Kamu ayun magpagkumpiyansang Bibi Brian kay kato si Bibi Brian. Na, yung itong mata to. Pantok, yun ka to na kanang. Ada be? Maintindihan mo sanang di pa ako handa. Stilan dyan si Inchi ko. Kita na po na siya inkwentro niya ba? May diwata na niya. Di na diwata. Nagbalasad ko! Basta sika jud ba, magabaan jud ko! Awa laki, awa. Wadyo ko na si Piat. Basta sika magabaan yun ka. Sige, jud ko kadagma ba? Ma'am, asa padulong ang dalan? Dalan sa? Padulong sa imuhang dugan. Nilapitan ko. Haha, tawagan ako si Tay, siya na'y bahala ato. Atay, bro di ko kalihok. Ano sa man eh? Atay tae. Hi. Ang hugo mga kuya! Ikaw manggod mo! Inchek! Lah, mas basa ni mo naabot to sa kagikan. Nangarbis ko sa gingan. Asa dito siya? Ang likod ko sa ikon. Charge daw, super charge daw. Wow, kiawa to eh. Asam na mo nakuha nga power Pirino. Ibuhat na ako ang tanong ganiya eh. Pero si Brian, ako nang gisumbag ganiya. Si Jundun, ako po na sumbag ganiya. Ah, basic ra na. Eh, pag-ana nimo ha? Kani power mo gawas. Kahuman na imo nang ilabay. Ana nimo. Kahuman nimo glabay ana. Blind man na si Junjun, imo ari nang si Paon. Ana ba? Miguel! Bala ka niya, oy! Pasin ako! Huy! Unsa man to? Hala. Baby, you got something